na. Hindi na maistorya dyan si Lola. Tapos kolehiyo o galigan, diba? Bayaan na ang baryo, nagpasyudad. Wapita, wapita, my heart's in all alone. I like to dance with you, hold your body too. Wapita, wapita, my heart's in all alone. Come back and ride now, may Carabao. Kalulukoy ang mga wapito na ilog magpamasya sa balayo. Kalubot ang hamon wapita, taga-syudad ang makahinansya. Wapita sa bukirin rin ang iba, sa Apit at Manila, ngita obra. Handang na mag-iskobre kag makilala. Basig magwa sa TV kapag artista. Wapita, wapita, my heart's in all alone. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Wapita, wapita, my heart's in all alone. Come back and ride now, may Carabao. Kalulukoy ang mga wapito na ilog magpamasya sa balayo. Kalubot ang hamon wapita, taga-syudad ang makahinansya. Ang aking amigo kag ako mismo, lumalapon rin kami waiting for you. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Sa aming tak, diyan kami nagkahilat, matupikpan ang uwa. Wapita, wapita, my heart's in all alone. Wapita, wapita, my heart's in all alone. Wapita, wapita, my heart's in all alone. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Your body too. Wapita, wapita, my heart's in all alone. Come back and ride now, may Carabao, oh my wapita. 95 ako na Radyo Bisag di Pala. Oras mga Bisag na 5:24 na dyan. Kini mo programa mga Bisag terkini sa Baliti Oil. Okay mga Bisag, paren kumong naminaw mga Bisag sa Radyo Bisag di Pala Guban sa mga Dusay. Sa namang kalaan Dudong Punggan. Good morning, may buntag. May buntag. Okay mga Bisag, may buntag sa tumasuking tigpaminaw. Sana mga katauhan karan. Okay mga viewers, view karan. Good morning di ay. Mga viewers, mayong buntag. Good morning ni Melvi Siles. Oy! Good morning ni Mudiaday. Melvi Siles, good morning. Good morning ni Boss Ark Dayda. Boss Ark Siles. Good morning. May buntag. At sa tanang mga abantero na sa Guns Free sa may upper turno, good morning niyong tanan. Good morning DJ Pongs. Great lang na ako Abahar family, Anghag family, Umawan family o Sumanday family. Great lang po ko sa akong mga anak nga natulog pa. Great po na iko ang bana nga gitugnaw kaayo. At tayo sa DJ Pongs, Jennifer Abahar Anghag Daini. Okay, salamat ni mo na Jennifer. Hello, good morning DJ Pong. Musta, shout out ko sa mong langga na si John Efren Dingko nga nagigda pa nga naminaw ni mo karon sa imong programa DJ Pong. Let po ko siyang mama nga siya Yosibia Dingkong o giyang papa Inisito Dingkong o maigson og mag-umangko niya og sa tanang DJ sa Radyo Bisay. Sa tanang naminaw na lang og salamat sa pagbasa DJ Pong's Idol. God bless. Greetings from Chay Chay from Shanib Pulangko. Okay, salamat. Okay, matod pa. Chi Gomez, thank you so much for watching.
Ay dong pong morning, great lang ko sa Katulian Gasoline Gas Station. Nila ni Ma'am Riza. O siyang bana sa among sikyo nga si Sir Baroy. Magwapo, greetings coming from John Vios. Sa may Katulayan, San Juan, Sikihor. John Vios, good morning. Ay, kay matod pa, hello, good morning dong boss. Great lang ko Durato family. Og Villarta family. Gikan ni Kate Durato. Thank you so much. Okay, good morning, Dingy. Great lang ko nilang Emily Randas, especially sa kumahal. Si John Randes at Emil Randes, Kuya Junior Randes, Rochit Sumagap. It's me, Michelle Guminta, taas DJ Pong. DJ, great lang ko sa kong mga anak na sila si Mary Joy, Mary Jen, Margie, o sa kong bana nga si Joseph Marimon na nag-greet, si Mercy Marimon. So, si Restans, nung bang pwede request og song music, Lubat na ba? Hello, morning, Dong Pongs. Great lang ko, Durato family o Villarta family. Shout out DJ Pongs na lang. Ika ni Michelle Guminta. Okay, salamat ni mo na Michelle Guminta. Amigo, kag ako mismo. Atod ba, tahan sa pag-play sa akong request si John Lloyd Malini. May nairong lasisikiyo. Morning, Pongs. Red lang ko ni Mama Nining o Papa Binancio, Jilly Guminta, Ronald Guminta, Roger Guminta, Ismi Rolly Guminta from Lanapan, Rojas. Okay, attention di ay tayo mga coordinator officer Radyo Bisag Fans Club Sikihor Island Chapter. Mga coordinator officer, ano na tayo meeting karong Domingo halauna. Ito lamang sa panimalain sa itong maptikon nga treasurer Ma'am Nining Sumagang. Okay mga bisa, kini mo programa terkini sa Rapid Booster ang pinakabago karan animal feed supplement alang sa iyong mga kayupan. Naila ka na isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster mga bisa pagkatabang sa imong mga binuhi ng mga kayupan na ron dali mo dagko mo tambok mo bugat ay mong mababoy baka kanding kabayo gabaw sa tanan purgaw sab ka na sa bulate sa imong mga kayupan. Makapagana sa magkaon makapaligon ka na sa immune system sa imong mga hayop. Doon sa mga kabisag batasan ang paggamit sa Rapid Booster. Ang Rapid Booster available na sa mga agri-bait supplies sa iyong lugar. Ingon man na tubog kaniyo kinimong programa mga bisag sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory gala o sulbad nimo mga bisag. Mag-shopping ka via online, mga nindot kayo mga t-shirt inyong kapilian sa Pool Beer Supplier Direct Factory gala. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory nag-offer sila sa factory price o free shipping nationwide. Hambang ka anak, free shipping nationwide. Diyan na lamang mo mag-shopping sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Ada si Ma'am Mary Rose-Ann mo abi-abi ni mo o si Captain Teddy Bear. Inyo lang i-search ang Facebook page Pool Beer Supplier Direct Factory Higala. Ay DJ Pongs, great lang ko sa mga Tato family, Maxog family, Segundo family, Ambalong family og sa tanang naminaw karongan, especially sa Gumawat family. We love you so much. Greetings coming from AIDS Gumawat from Sergio Osminia. Okay, salamat ni mo niya AIDS Saldo Gumawat. Hello, good morning DJ Pongs. Great lang ko ni Randy Anghag, Ate Jelisa Roldan Anghag, nag-greet si Jennifer. Shout out na lang ni Famila Balwet, Lady Boy, Midnight Sun, Giselle Lagpin, Gina Marorin, it's me, Michelle Guminta. Thanks DJ Pong. Okay, salamat pa. Okay, alas 5:30 na yan. Guapita, guapita, may hustle la la la. Gamatod pa din mga bisag. Morning, Pongkret lang kusong mahal. Namatan na diha ulinga sa ulingan kay kuha tag mo jol sa sayo karon o kang bayugyog. Morning. Coming from LC Galas. Request kong song, DJ Hands Up. Handang nga mag-iskobre, kag makilala. Pero tapikas niya. Ay, good morning guys sa tanang mga viewers karan. Os mo na ko sa tanang mga viewers. Good morning. May buntan.
Ang buntag niyong tanan diha, magandang umaga pa. Saan ka man nakaupa? Tanang mga viewers, hi, hello! Nilia Cagas, Badilla Ragas, thank you so much. Thank you. Nila Cagas, Badilla Ragas, thank you so much for watching. Mildred Timanuno, thank you so much. Sa tanang mga viewers karon nga nakabiyo, good morning. Maing buntag. DJ Pong, good morning. Great na ako si Jewel o si Wendell nga sige og unot bisan og tugnaw kayo. Kay nag-ulan. Request kong song, DJ, bakit labis kitang mahal, it's me. Ang Ging Pungkawel from Lucos. Sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Salamat, DJ. Okay, salamat. Good morning, pare. Ay, good morning ni paring Mark Evans. May man ni si paring Mark Evans kay die hard man kay ni si iyang mahal. Dili man ni pareha sa uban nga bisag naa pa gipulihan na. Di ba pare? Good morning ni paring Mark Evans sa tumapikon ng presidente sa Radio Bisag Fans Club. May ni si paring Mark Evans kay iyang mahal, wag yun na niya pulihin. Wag yun niya pulihin ang iyang mahal. Magkinaunsa man. Mauro dyan na iyang mahal. Walay labot ng siblat-siblatan na nag-atbak. Kay crush naman na niya. Shout out ko sa pamilyang Dominguez sa taga Mamuhay. O sa Power Morning Tour. Shout out po sa pamilyang Ragas. Sa Manila, Cagas, Badilla, Ragas. Manila, Cagas, Badilla, Ragas. Okay, good morning. Good morning, Mike Buntay. Morning, Pongs. Greet lang ko ni Mama, Nining o Papa Binansyo. Okay, balik na ni siya. Okay, DJ Pongs. Greet lang ko sa gwapo ni mo nga sikyo nga si Sir Baroy. Greetings coming from Junjun Dios. Salamat. Okay, salamat po. Okay. Adero tapi ka sa linya mga wisag atong hatagan o pagtagaan. Morning, Pongs. Greet lang ko ni... Okay. Na may manawag, dili na ito mabasa. Dainong Pongs, good morning. Shout out from Giselle Lagpinher in Situbo, Rojas. Okay, salamat. Okay, Iris Gunjao Flores. Thank you so much. Tinuod yun na. Kini si paring Mark Evans, dayhan yun siya mahal. Walay lain nga makapuli matod pa niya. Dili susama sa uban nga bisag galutot pa ng mata, gipulihan na. Di ba pare? Good morning ni Kayla Daydiha, ang pinalangga ni paring Mark Evans. Di ba? Ninaw day si Kayla karon. Ay, asawa din ni Ardong di ay. Ay, siya TBB din eh. Good morning ni mga TBB. TBB din sa may napilan. Good morning. Wala man kukuka kon sa pangalan. Sorry kayo te. At TBB sa may napilan. Rizal, good morning. Taban siya yung mga anak niya. Good morning. Wala mo kukukuan sa pangalan ko ni mo tinuod ko. Sorry kay Tibeb. Sa TBB sa may napilan. Okay, hi dong Pops. Net lang na ko akong Mama Rosevilla Timanuno. Akong manghon na si Aisa Timanuno. Sa ako nalang mga pag-umangkon. Good morning ninyong danan. Sa mga nakapaminaw sa imong programa. Salamat ang nag-greet si Mildred Timanuno from Metro Manila, Pasig. Salamat! Hi, DJ, shout out ko sa Prince Tailoring din sa Istaka at Bang sa National High School. O gabi na sa akong Papa Dudong Musta na Pang. Gabi na sa akong duha ka anak o sa akong pinanggang pana.
Salamat DJ Lia Bughaw Dani. Anak karon sa Jeddah, Saudi Arabia. Thank you DJ. Tingkatulog na din he. Tingkatulog. Katulog na mo diha. Kami diri tingmata naman buntag naman. Okay, good morning di ay sa itong mga suking tigpaminaw katong nanay ng mga gipampuli diya ba? Nanay tagon og my love. My love. Gakaon na ka my love. Ay dong mo, maraming great lang sa anak o sa kong mga pagmangkon des may marupay ruhas. Ato sila sa kong mama, gatuon sila mutual. Amping dia na great tiri salig from Katipunan. Okay, salamat Timo Daters. Tiri salig from Katipunan. Okay, matod pa diri. Okay. Alas 5:37 na dyan sa Kabuntagan. Guapita. Guapita. Okay, so tanang mga viewers na to kada ni makapanaan kay gaulan. President Tiniber, good morning. Ni Ma'am Mary Rosan po diha. Magandang umaga pa. Okay. Alas 5:38 na dyan sa Kabundagan. Sa tanang mga kuwan diha. Sa tanang mga naka-view na to karon diha. Sa tanang mga viewers niya ay sa tanang mga viewers na naka-view karon, paliw ko subscribe sa itong YouTube channel. Ang pangalan Dudong Punggat. Yan ang i-search sa iyong YouTube. Dayon inyo nang makita ang Dudong Punggat. Paliw kong subscribe and i-click ang notification bell aron updated ka sa atong mga live video. Agimatod pa dire DJ great ako sa Rizal nga birthday niya karon adlaw. Ika 7 years old, request ko birthday song DJ. Salamat. Great si Angging Bongs. Okay, salamat pa. Alas 5:39 na dyan sa Kabundagan.
isang model doon sa Ermita. Sabog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pag ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala, Miss Beautiful. Nahilag siya sa akin, kanyang gawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan, bahay lupas na to. Ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang ang iniingat-ingatan ko. Ang ugat sa braso't muscle ko na pinagtago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y manawari. Huwag sana pabugin na ako'y isang tiyakin na lagi sa dilim. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat sa braso't muscle ko na pinagtago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Kami biglang nagkita, hindi sinasadya, sa resong ng lalaki doon sa Mega Mall. Napatingin siya sa akin, ako'y napahiya. Sa galit ng hapon, inumbag niya ako. Papa, pero what is that? Just like yours, Papa. Sira ang beauty ko, binawi pang lahat, bahay lupa't dato ng nobyo kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon nagtitinda na lang ng itlog at talong. 95.9 Radyo Bisag di palang oras mga bisag, alas 5:48 na yun. Maraming ka magnaminaw mga bisag sa Radyo Bisag di palang programang Morning na Bisag. Uban sa mga dusay sa namang pangkalaay durong punggak. Good morning, may buntag. Ay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ang nakapabongga sa pagkaitariran. Okay mga bisag, atong hatagan o pagdal morning dong, greetan ko sa akong mga anak Sally Sanoy. Ay nagkakandar Sanoy Paterno, Sanoy Junior, Maricris Sanoy, greetings from Mama Milagros dere sa may Barcelona, Dapitan City. Mga ikong awit akong mahal, salamat dong pong. Okay, salamat pon. Okay, matod pa diri mga bisag. kanyang gawing girlfriend. Good morning, Kuya. Greetan ko sa Kalimungan, Gumibat family, Sumambod family, Bahay lupa Jalon family, Lario family, Anagret, Aling, niya lang alam Ngayo Kugsong, Mary Jane. na ako'y isang Ang alas 5:49 na yun, kini mong programa ito kinyo sa Balita Herbal Capsule. Ang ingat-ingat Balita Herbal Capsule, mga bisag, daghan kayong mga sakit matabangan. muscle. Daghan kayong mga sakit matabangan sa Balita Herbal Capsule. Then, labi na katong mga bukol-bukol diha. Katong yung mga bukol-bukol, mga guiter.
Katong mga bugon ba sa suso, bugon sa matras, huwag tangon ka na pila lamang kaadlaw nimo nga tumar sa tong Balita Herbal Capsule. Kaya na imong abagan og inom og Balita Herbal Tonic. Ang atong Balita Herbal Capsule higala, available na po hapit sa atong mga outlet. Busa at tangi ang pag-abot sa atong Balita Herbal Capsule. Itong Balita Herbal Capsule mga ibisa ka daghang ng natabangan. Daghang ng natabangan o gani nangandoy ta nga mabot jud diri sa may Mindanao. Tungod kay daghan kay nang inahanglan karon og mga tambal labi na kini mga bugon. Kini mga bugon mga ibisa. Labi na bugon sa matres. Mo nay kasagaran nga sakit higala. Kana mga bugon sa matres. Mo na sa tinuod lang higala. Kanang bugon sa matres mo nay mudala nimo sa kamatayon. Usa aron na layo ka sa mong sakit. Sulayan na itong Balita Herbal Capsule. Daghanang natabangan ni mga produkto. Sila mismo may pamatuot unsa ka epektibo mga kabisda. Busa higala mga suking tigpaminaw. Kung musulay ka, magmintinar ka, sulay og Balita Herbal Capsule. Ang Balita Herbal Capsule higala gikan kini sa daghan kay mga herbal gituyo kini giitos aron lamang makatabang sa tanang balatian. Gikan kini sa 32 ka mga dahon, 32 ka gamot higala, 32 ka herbal nga gigamit dining maong produkto ang Balita Herbal Capsule. O ang major nga ingredients niya ang duga sa kahoy nga balite higala. Usa daghan kayong misalig, daghan na kay misalig nining maong kahoy kini balite nga kahoy higala kamoy tinubdan sa tanang mga tambal, sa tanang mga sakit. Ang Balita Herbal Capsule higala 32 ka mga herbal ang gikuhaan og duga giitos gihimo nga kapsula. Gihimo nga kapsula higala. Busa mga higala mga suking tigpaminaw. Sulay ang atong Balita Herbal Capsule. Pangutana lang mo sa mga butika. Kaya mo bang mabutika na hakda na nato sa itong Balita Herbal Capsule? Pangutana lang mo sa mga butika. Good morning, Dong. Napay baliti tunik dia, bili ko upat ka tunik. Dong, anaon na ko ugma buboy ni, Dong. Available pa nga itong tunik dire. Sibianan. Sa tanan day nga gusto nga mo palit sa itong Balita Herbal Tonic o Balita Oil, available pa dire sa Sibianan. Available pa dire sa Sibianan. Dalikit lang mo dire. Sibianan. Katong gusto nga mo palit sa itong produkto, available pa dire sa Sibianan na ito. Balita Oil, Balita Herbal Tonic. Busa, mga higala, mga suking di paminaw. Sulay ang itong bago nga produkto, ang Balita Herbal Capsule. Ang Balita Herbal Capsule, daghan kayo. Labi ng mga kabisdag. Katabi itong ulcer. Katong ulcer nga murag, ayaw mo kumpiyansa ng sakit nga ulcer. Ka ng sakit sa ulcer, upatay na sa kinabuhi sa tao. Busa, aron layo ka sa sakit, gamit na mga bisag, o kininiyang Balita Herbal Capsule. Ang Balita Herbal Capsule, higala. Balita Herbal Capsule. Nasulayan na yun kay tungod kaya ang mga eksperto wala ni hunong sa pagbuhat ng mga herbal nga makatabang jud sa itong balitian. Ang Balita Herbal Capsule mulikon po ang imong immune system. Ang imong immune system kung liko na dili makatakod ang tanang mga sakit nga mulakdos imong lawas. Busa higala mga suking tigpaminaw. Sulay o gamit ang atong produkto, ang Balita Herbal Capsule. Pangutana lang mo sa itong mga outlet. Pangutana lang mo sa itong mga outlet.
Tungod kay ang uban aduna nay Balita Herbal Capsule. Busa, higala, mga suking tigpaminaw gamit na og Balita Herbal Capsule, FDA approved. Aprobado kini sa Bureau of Food and Drugs Administration ang Balita Herbal Capsule. Lisensyado, dili piki mga ibisa. Kini nga itong mga produkto dili ni piki. Aprobado ni sa Bureau of Food and Drugs Administration mga ibisa kung FDA approved ang atong produkto. Dili ni susama sa uban nga kolorong kaya bang mutulong halag kalit. Musundog sa pangalan nga balite pagsuha pa dili di FDA approved. Palong dito. Ang atong produkto mga bisag aprobado kini sa FDA kung Bureau of Food and Drug Administration mga bisag. Usa dili mo angay mabalaka. Dili mo angay mabalaka. Gikan kini sa dagko ng mga laboratorio sa Pilipinas mga bisag. Dito kini gigama. Kini atong produkto ang Balita Herbal Capsule. Dindagan kayo di ay matabangan. Mao kini ang kini ang kapsula nga one for all. Tambal sa tanang balatian. Tanang balatian nga gibati nimo, tambal ang Balita Herbal Capsule. So ang Balita Herbal Capsule higala. Gikan kini sa mga nag-unang nga mga herbal sa atong palimot. Gikan kini sa nag-unang nga herbal sa atong palimot. Busa, higala, mga suking tigpaminaw. Kung gusto kag talagsaong kayuhan, paspas kay kayuhan, saligi ang atong Balita Herbal product. Saligi mga gumisa. Katong mga dugay na kay gaanto sa mga sakit niya na wala na'y paglaong pangamaulian. Naglubog, nagbanig. Sulay ang atong Balita Herbal Capsule o Balita Herbal Tonic. Katong mga naglubog na sa panig higala. Sulay aron ikaw mismo mo pamatuon kung sa epektibo ang maong produkto. Ingon na nato mo kanina kinimong programa sa Rapid Booster, ang pinakabago karon nga animal feed supplement alang simong mga kahiyupan na ila ka naisip Rapid Agro Formula 4 Animal sa Rapid Booster. Makatabang simong mga binuhi nga magkayupan aron dali mo dagko mutambok mubugat ang imong mga baboy, baka, kanding, kabayo, kabaw sa tanan purga usab kana sa mulatin simong mga kahiyupan. Makapagana sa magkaon, makapaligon ka na sa immune system sa imong mga hayop. Pusa mga bisag, patasana paggamit sa Rapid Booster available na sa Aggregate Supply sa iyong lugar. Wala dyan tayo kong aura. Salamat kayo. Sa iyong pamanuban ka na kung ikan alas 4 na takapi na kasugon. Hangto ni Morasa. Kiniwalagan ang ikadukan sa tanang kabayutan, mga andusay. Sa namang pangakalaay, way paglubad, dudong, pungga.